Uy, pa. Ha? Naluto na to? Naluto na? Tara, nauta. Tara, basin. Gutom na ko. Hmm. Hmm. Mao ni balanghoy. Hmm. Mao ni mong kaon. Buntag udto hapon. Gabi. Di ba, pang? Banggala! Maanitag, Banggala! Tako mo na siya. Si bangkala ba? Ito istorya mo na. Di. Banggala, pumiwag sa akin. Balanghoy. Kamanting. Banggala ka ni. Kasi ba sa Banggala? Sa Banggala? Na, di ako. Maanita! Ako di ko kuting istorya anak kayo no. Og imo nang istoryahan. Ayon anak. Libak pa lang na. Banggala. Ako di ko taga istorya anak noon. Kamu pataka mong istorya. Ini yung Banggala. Kapala po tao ko anak. Ang sinaban sa Balangoy, Banggala. Banggala ko no. Ang sinaban sa Bangaon, Maan! Oy, shout out kay Angela Barrel Enriquez. Tobos Maan, Balilid! Makaon dito ninyo og kuan. Ay, maglihok diha pa. Musong siya nga. Matumba ng cellphone diha. Baso manok, baso ba manok ron? Shout out kay Angela Enriquez, mao ni mong kaon oh. Balanghoy. Di kay Banggala.